Imuha na, uwi. Ika-excited man ka? Excited yarn. Excited yarn. Ini. Balhin dari yarn. Kulit asin. Unsa man na, oy? Daw, wala nakatubang. Carrot, oy. Sinapizen. Suman ni para sa ilok. Kini ang. Pero di mawala mabaho sa ilok. Ito man ni kombucha. The ordinary. Glyso. Uy, dili man na imuha good. Uy, oh. Ikaw man ang excited. Huy, ungas. Isa ni? Pakapi niya. Napaisa. Made in Ano mga pitaka sa? Ano yung kwarta ko kapi? Acne Pimple Master. Damgo man. Ha? Damgo. Dampo rin. Ano mga pitaka ko? The ordinary. Tanggalan daw siya sa iyang sulod. Kani daw. Kani. Powder naman ni. Kada hindi blend na nato igawas daw. Akablo. Kowiwi. Ang pakpuan karon. Kini. Pero sa ni? Kombucha kanang ibutang murag tea siya ba pero Tea? prebiotics siya. Kini na siya. Nainom sa mga taga BTS. Oh. Hello. Ching ching ching.